Hello mga kaabay, welcome back to our channel. So karon nakita nato ang atong usa ka tindero nga driver. So kuan ni siya kanang doble kara. Driver na, tindero pa. Nakita nato siya nga niabli sa maong portahan og iyang gisirado og niabot ang usa ka tindero og naay mga bata nga nagharot-harot og ngano ni sila naghinarotay man ni dire og naay gipangutana ang usa ka tindero. So nawala o gihatag niya ang maong listahan aron sa pagpangandam sa ilang i-deliver nga mao ang mga soft drinks o mga uh, soft drinks soft drinks o Great Horse ang in-order. So samtang iyang gisirado wa nagdugay na naog siya og nagtindog-tindog og unsa buro yang iyang gitanaw og nagsinyas-sinyas og katawa og nagkinat og ning katawa nagkalit og nagtudlo-tudlo og nilipot nibalik og nilipot didto sa loyo og nag-abot silang duha og ning tan-aw sa listahan og unsa siguro ang bot ipasabot ni ana no kay sila ra may nag sabot-sabot og naa siya gilili ug kung siguro na yang gilili sa ilawom siguro bangil sa mga sakyanan kay aron siya maka isdog tuwad-tuwad og nilipot na sa siya balik dayon niadto siya nibalik siya sa front seat og iya na pong gisirado ang maong pultahan og wa dugay na sirado og gilamba-lamba ra niya o wala ni balik na sad siya o ginaong nag starting na siya start na siya brum start o nagkurog-kurog na ang mga sakyanan kay ni andar na og siya ni paatras na siya sa hinahinay kay naay mga sakyanan daghan nga nilabang og iyang gitarong mao side mirror kay iyang gitan-aw sa side mirror na arabay motor hinahinay nga kauban sa dandahan ang tao na ay nagbike og nakalapos na siya og iya nang gitarong na niya og iyang sakyanan kay sus ko super girly kaayo pink og naay niaging sakyanan nga nakaputi og nagtarong siya iyang gitarong. So samtang nagtarong siya nagbagandagan atras abanti ang iyang ginahimo. Abanti. Nag-abanti na siya kay sila dito nag-andam sa mga soft drinks orders. So wala nagdugay na naabot ang usa ka customer nga nagpalit na siya og upat kuno ka Coca-Cola litro. Upat ka Coca-Cola litro ang iyang order apan ang iya di ang kahon is tolora kakahon. So makita nato dire na-inquire siya niadto siya sa tindahan og nangutana siya sa maong tindira og naabay litro og tagpila ang litro. Samtang nagpaabot namingaw dire way nakita kay tungod tuwa sa tindahan. Nakita nato ang kamot sa ato ang customer nga nibalik og nangutana sa iyang partner kung pila ka kahon ang ilang kumprahon. Nangutana ni ablay sa bintana ang maong driver nga iyang partner. Mao kana no mga kaabay udtong tutok kita kayo ninyo nga sus ko nagsiga ang kainit igang kaayo nga init igang nga kainit init sama sa mga silingan nga mga marites nga init kaayo sa muaba nga kanang ambot og ngano gyud. So samtang nagpaabot si mamang driver. So samtang nagpaabot ta sa atong maong customer, huwat-huwat lang sa makadiyot ni kauban sa sandali lamang. Kay kita nagantay-antay kung kailan tayo babalikan. Og diri na nakita nato ang atong usa ka tindero nga medyo nagdali gid siya. Grabe ka kusgan sa ako nga tindero. Daw madalaga na lang gid siya ba. Faster ang bilis talaga. Tingnan niyo. Bilis ang hataw. Bakit kaya siya nagmamadali ng sobra? Kasi nga magdi-deliver sila ng soft drinks at super excited kaya ganyan siya ang bilis kumilos. Tignan nyo ang lakas-lakas no, ang lakas-lakas ng katawan kahit payatot ang lakas-lakas. Tapos na yung apat na kahon. So nagpapakita na yung si customer. Tapos kung di natin napansin kaya nawala siya kasi sumakay na siya
kay nisakay na siya sa kuan ba, sa multicab ba, kay mag-deliver na lagi sila. So samtang pagsakay niya sa multicab, akong nakita nga akong giingon, nga akong gisugo nga ang basiyo kung nakita ba. So mao nang nibalik siya, iyang gibalik kay akong gipasiguro nga ang basiyo og ang kahon kumpleto og upat bidyud siya kakahon. So mao nang iyang gibalik. O nagpabot-abot siya o porting pagka-abtik-abtik gid So samtang nagpaabot siya sa basiyo sa mga customer, so naa siya sa luyo, di siya mahimutaw, di siya joke lang uy, joke lang naman uy, joke lang naman yan. Ayan, binaba na yung kahon. Ayan, tapos sinauli yung isang kahon. O anong giuli man na kay maulagi, ang ida lang dala nga kahon is tulo ra ka kahon niya. Nag-order siya og upat, so wala sila kahon usa, di gibalik nilang usa kay tulo ra may lahang kahon dala nya upat ang gi-order. So may gani kaya ako pang ipasiguro ang kahon kung kumpleto ba o di nagkulang gyud og usa. So pinta jud nga before nimo sila biyaan ang imong customer, imo yung siniguro nga kumpleto daan ang imuhang mga basiyo before nimo biyaan. So inanay ron inani karon kung wala pa rin ako gipa-check nga kumpleto ba ang basiyo. So inalakan sinata og usa ka basiyo kay wala man ko rin nagtan-aw dito ra ko ani sa tindahan. So kung inyuhang nakita nga sila ra diri sa nakita sa video kay tungod ako nag-entertain ko ni dito kay napailain nga customer, so dito na ko siya sa gi-entertain sa tindahan. So gikarga na sa ato ang gwapo nga tindero ang atong gi-order nila nga litro. So tulo ra ka kahon nga atong ipakarga kay lagi ang lang kahon kulang. Una diha makaabay. So kinahanglan nga before nimo sila ibiya kwan kompleto na jud ang transaction kay lisod kayo kay lasos ko ang bisag basiyo lang na mahal na siya na siya kapital. Oo ni dalagan, sus ko grabe yun kadalagan sa iya. Ang nagmamadali gid siya masyado ba, grabe ka excited kay maudi ay siya day nag-drive pagpabalik mo di excited kay sa tanan. Maudi ay kung naay ning agi nga na nagat, so nagtanaw-tanaw. So mao kana no mga kaabay no ang nahitabo ni udto takna So atong paabot-aboton dugay kayo siya nahuman og arrange sa iyang pinalit ug iyan ang gisirado ang iyang maong sakyanan. Ug sa pagsirado niya unsa guro yang iyon nahuna ni sulod siya, nalingi-lingi siya, ning sakay siya ug nadugay niyang lili nag-arrange siya ug nanghinaw siya sa iyang mong kamot nga nakahugaw siguro sa iyang pag muni-muni dito sa gawas sa mga pag-alsa niya sa basiyo. So mao nanghinaw siya ug pag human niya panghinaw mga kahabay, makita nato diha nga nagkuan siya. joke lang naman uy, joke ra bitaw, pero makita jud ninyo diha mga kaabay nga nangihihiday siya kay unday kay siya usi tanawa ra mga kaabay kabad jud uy no bad kayo ba nga mao din naglingi-lingi siya kay nagtanaw-tanaw dito siya na abay makakita niya wa siya kay bawo nga naa sa day tanaw niya. Charot lang uy, bisag hiun na ang tao di mo kahiun di ba, so bisag dailo na siya gud di man na wa na makita iyan ang nagisalipdan. So sige lang na manghihi man jud ang tao di ba. Nako po. Ug atong nakita nga nahuman na siya sa iyang pagpabombero no, pag human na mo success gigayo no. So ning sulod na siya og nanirado og ni padagana sa maong iyang sakyanan ug wala magdugay na balik na ang atong mga delivery boy o mao na ilang sakyanan, pink na pink, girl na girl ang ilang maong sakyanan
ug makita nato dinha nga si Madam Damin. Uy, si Madam Damin, nagpaso-paso si Madam Damin. Madam Damin talaga yan. Wow, galing naman, parang naka Miss Universe lang ah. Ning adto siya sa iyang mga delivery boy, kay napansin ako pa nga ang katong ila bitong gihatod nga soft drinks, imbis nga usa ra ka kahon nga litro ang ilang gikarga sa sakyanan is duha ka kahon. So mao tong nagduda ko, ako yung gisiguro nga duha jud ka kahon, so akong gipabalik sa ilaha. So maong akong giapas anang higayuna, ug sa dihang akong ipaapas gipadala nako nila ang empty kahon nga usa ka litro, kay basin og dili na lang uli na lang. So mautong ako na lang ipasiguro og padala ang empty case kay aron dili na lang sila mabalik-balik. So mao ka na og naay tulo ka tawo nga nakita diha nga naglakaw, nga nagbitbit sila og mga misitas. So ila ka nang ipananom og namahuway sila, kay kun nintan-aw na sila sa amo kay abi siguro nila nga suko ko ba. Wala man taon ko na suko man, ako ra man siguro ang maong transaction, kay syempre pila na daan ang usa ka kahon, mahal na daan. Og nibalik na si Madam Damin, human na siya instruct sa iyang mga delivery boy, nibalik na siya og daghan kay nagbaik-baik ana. Mas nindot jud ang magbaik-baik pag daghan mo, so enjoy kayo. Nagdali na sa magdali magdali gini permi ang usa ka nako ka delivery boy. Uy, so garapi gini siya ka ano mo, magdalagan-dalagan gid. Ang isa naman ya ato nagpacking sa iya, ang isa nagdalaga naman kay nagdali gid siya bala. Ay nako, ay na oh my god, ayan na kumuha pala siya ng ng susi. Kumuha siya ng susi ng motor kasi imo-motor nila yung ibabalik nila na kahon. So ayan, kinuha niya yung motor para imo-motor na lang siya yung kahon na nasumubra sa ilahang pag-deliver. So motor sa pagbalik nila only kung dili gibayaran na lang ang maong sobra sa kakis litro. So sa ang presyo diri no sa litro kay lagi nihit kaayo ang maong item. So tag 450 ang among hatag sa wholesale price kay tungod sa kanihit sa maong item cook litro 450. So sayang kayo kung dili na mo balikon no, kung dili na mo kuhaon 450. So lugi na, alakansi na. Una nga may gani kay ako nabantayan, kay guwapan ako nabantayan na ko logi na inject kay may gani kay nabantayan na ako noni nga ilang gibalik na nagmotor na lang sila na mao na ilang gikarga ang maong empties. So maora na diha no, ug daghang salamat.